Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalagog espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan itong mga higala, itong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Aniyan sa kita nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Dita maglangan atong damon ang atong tagsa kakalag pinagis paggamit sa mga prinsipyo diya sa pulong sa Dios, diya sa 1 Juan 1:9 itawag nato kining rebound technique, pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw ngadto gayud sa atubangan sa Dios nga mahan. 1 John 1:9 na kanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Umani buhat ka na ikaw mapunan o sabsab balang Espiritu Santo, andam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton maong paggamit yan imong kabuton. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mga buhat 16:31. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan nga paghisgot bahin ining pagtulunan God's 10 problem-solving devices. Okay. Now, kagahapon, ako kang giingnan nga the process of getting God's Word dinhi sa atong kalag where it is usable, gitawag ni metabolizing Bible doctrine. Okay? Kung kang giatagan o ihimplo, may tungod ni ining metabolization of Bible doctrine dinhi sa atong kalag. Atong gitandi ni sa atong adlaw-adlaw nga pagkaon o kanunon, luto, utan, isda, karne, o niya, kanon na ito na tunlo na ito, mahog dito sa atong tiyan, o kadto galingon na, dili na natong trabaho. Ang Diyos na ang nagpalihok niya na pinagi sa Espiritu Santo, o mao ka na ang process atong itandi sa proseso sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nga galingon gyud kadtong atong gitun-an ug nakatunan nga mga pulong sa Dios, galingon kini sa Espiritu Santo. Dili kita ang mo galing niini. It's not we to metabolize, it's God the Holy Spirit's ministry. Okay? Nakasabot na ka. Human ka na nimo tuuhi ka na imong nakatunan. So ang yawi nini ang imong pagtuo. Kaya kung di mo tuuhan, bisag daghan na nakatunan, di mo tuuhan, dili ito magaling, dili ito ma-metabolize sa Espiritu Santo. So, I hope nasabtan mo na. Now, so, timan nga, ang bugtong paagi nga masabta na to ang mga espirituhan ng mga kamatuoran, pinaagi lamang sa pagpuno ka na sa Espiritu Santo o pinagi sa iyang empowering ministry. So mo na, gikinahanglan yun ang atong paggamit sa rebound, pagsugid sa itong mga sala sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos. Now, doctrinal orientation does not come through emotional stimulation, dili. Way labot ang imong emosyon niya na. Ato na sa ning usabon sa pagpahinumdum ni mo nga ang ating emosyon, itong pagbati ingon nga usas mga essence sa atong kalag, way labot kini sa atong espirituhan ng panginabuhi. Wala.
it has no validity, no value ang atong pagbati. So, akong malikon, doctrinal orientation does not come pinagi sa emotional stimulation. Pinagi lamang through the conversion of academic knowledge ngadto sa full knowledge. Ang gitawag sa Griegong pulo nga epinosis. Okay. Sa atong pagpadayon, ini nga atong pagtuon, ang conversion requires faith to believe. Ayaw nagkalimti. To believe what you have learned. O ang paggamit nini. Diya sa 1 Corinto 2:5, so that your faith would not rest on the wisdom of men, but on the power of God. Now, ang pulong sa Dios nga imong nadungog o imong nasabtan is one thing. Gusto? Bible doctrine, heard and understood, is one thing. It does you no good kung dili kini nimo gamiton. It does not. It does you no good if it is not applied. Now, kini itawag ni o inunta, let us rephrase this process. Learn and apply His Word. Glorify God. Apan sa atong ministry, do not tay motto o inunta slogan. Operation is LBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. So, study, learn, believe, mo na dabing manungdanon, pagtuon na nimo, and apply. So, ako malikon, studying God's Word is one thing, but believing and applying it is another thing. Now, kaya ang doktrina to, nag-tultol ka na to, nag-lead na to, nag-guide, and encourages us with truth. Ang Salmo 73:24 nagkatayon usab, you will guide me with your word in my soul. Proverbia 4, Proverbs 4:11-13, I have directed you in the way of wisdom. I have led you in upright paths. When you walk, your steps will not be impeded. And if you run, you will not stumble. Take hold of instruction. Do not let go. Now, dili ka makagamit, maka-apply sa unsay wa nimo may bawi. Basta? very kanang simple o very basic na prinsipyo na. You cannot apply what you do not know. Now, diya si Piso 1:17, nagkanayon ang pulong sa Diyos, that the Father of glory may give to you a spirit of wisdom and of revelation in the knowledge of Him. Now, atong himuan ni some kind of memory aid. Atong gamiton ang upat kasi. Okay? Upat kasi as a way to describe how you learn God's Word o ang pagka mainungdanon sa ministry sa Espiritu Santo in the process. Now, ang pulong sa Diyos is communicated on the primerong si. Kaya ako lang ning ihatagan nimo kining upat kasi communicated, captured, comprehended, and complied. Okay? So, be guided with this. Just follow me. So, ang pulong sa Diyos is communicated to you. Pinagi sa pastor nga nag-presentar sa pulong sa Diyos accurately.
Now, underline that word accurately. Why sayop? Unya, ang ikaduha nga si is captured. Captured in your soul, pinaagi sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. And then, ikatulong nga si comprehended o na-metabolize, pinaagi sa ministry sa Espiritu Santo. O ang ikaupat nga si complied, pinaagi sa imong mga pangunahuna, mga intensyon, o sa imong pagbuhat. Okay? Complied with through your thoughts, intentions, and actions. Ang 1 Corinthians 2:10 nagkanayon, for to us, God revealed them through the Holy Spirit. Now, ang kaadam, gikan sa pagtuon sa pulong sa Dios, biblical wisdom, nagatugot kanimo sa pagbarog, batok sa imong mga kaaway. Of course, ang nag-una nining kaaway mo si Satanas. Imo siyang kaaway. He is your enemy. So sabta nga sa diha nga na tao kapag usabo na himo kang magtutuo ni Ginoong Jesucristo, sugod yung kawag atubang o gubat. Nagitawag sa English o angelic conflict. Na ay gubat, espirituhanon. Na kung wa kay pulong sa Dios, wa kay kamatuoran diha sa imong kalag, unsa man nimo sa pag inunta, how are you able to spot pag alinggat, pagkakita Satan's nefarious work? Dili. Kay satol ra ba ni kayo siya? So, kini si Satanas will try to distract you, deceive you, paglingla kanimo, o diskurahin nimo. Mamuha imong gana. And if you let him defeat you, pildi ka niya. So, yan mo ginayang buhaton. He would love to do that. Now, unsa may imong taming o ino panalipod? Be, it is doctrinal orientation. May imong proteksyon, imong panalipod. Di ka magsilbi, di ka mulahutay, dinhi sa unsa kalibutan nga gidumalang sa tanas kung wa kay doctrinal orientation. Sabta gina. Bisan kani nga itong Ginoong Jesucristo in his humanity, nagatuon siya sa pulong sa Dios o iyang gigamit kini alang sa pagpanalipod siyang kaugalingon. So, mibarog siya sa mga saad sa iyang amahan. Iyang gikutlo ang mga bersikulo. This is what secured sa iyang deliverance sa mga pagtintal ni Satanas. Now, the living Word of God worked for Christ, and it will absolutely work for you. Nakasabot ka? Ang buhi nga pulong sa Dios ning saler kang Ginoong Jesucristo, ning lihok, it work for Christ. O absolutely kini mo lihok po kanimo nga magtotoo. Ang Mateo 24:35 sa isulti, heaven and earth will pass away, but my word will live forever. Diya so, Hebrews 4:12, nga kanunay na itong kanang quote, kini sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos, the word of God is alive and powerful. Oh, this is everlasting. It will be with us in heaven. Mao niya tumada dito sa langit. So, makakita ka na ba? Can you now see how vital it is sa imong kinabuhi? Ang ubandang walang yun balihan nila. Unsa ka man yung danon kini mga butanga. Now, diyaw sab sa Mateo 11,
28 ngantos 29, ang pulong sa Dios nagkanayon, "Come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls." Now, ang atong Ginoo nagahatag ka na tulo ka mga mando and nindot nga saad diha sa iyang pulong. Come, take, learn, find rest. Mao nang upat ka mga mando. So, gikinahanglan nga kita mo punting yun ngadto kaniya. We are to focus on Him o paggamit sa iyang mga Diyos nun nga mga kasangkapan, divine provisions. So we are to take on sa panghuna-una ni Ginoong Jesucristo. Unsaon? We learn from Him. O kung mogamit na ta sa atong kabubuton to choose to do this, nagasaad siya ka na to. Tranquility, muna iyang gisaad, and relief from the burdens of life. Kita ni mo? Ang earthly ministry sa atong Ginoong Jesucristo, nagahatag ka nato sa template, the pattern to live. See, ang panigingnan sa pagkinabuhi sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Now, Jesus took 30 years, 30 katuig to develop the template o ang tulo to demonstrate it. Now, mo na ibot pasabot sa take my yoke. Okay? Doctrinal orientation, therefore, ministry kini sa Espiritu Santo, cutting us into the image of Christ as we learn from me. Manigingon. As we learn from me. Okay. Dias Filipos 2:5, "Let this mind be in you that was also in Christ Jesus." Now, kini nagtudlo kanimo magtotoo nga imong katunan unsaon nimo pagunahuna sa panghuna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Now we are to learn to think with unsa divine viewpoint. Kini nga itong itunan mo ni ang divine viewpoint. Diyos nun nga mga panghuna-huna. O ang bugtong pahagi to assimilate sa panghuna-huna ni Kristo o pag-ugmad sa divine viewpoint, mao ang pagpadayon sa pagkaton, pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni nga itong gihatagag impasiya yun. Na kinahanglan kita magatuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Dili kay siniman na, o binuan, o tinuig. Ang grabe, wag yun. Ang uban. You see? That is how to develop divine viewpoint. Now, you will see how the Bible relates to every area sa imong kinabuhi. Yeah, of course, this is an incremental lifetime process. Lifetime kini mo ang proseso. No, mabdo kang akong gingnan nga, the Christian life is not a joke. Dili ni duwa-duwa. God is dead serious to His word. Therefore, as we are mandated to be serious, there it is. Nagasunod lang ta. We are just obeying His mandate. Now, timan niya pa yung sa kapunto. There is no shortcut sa pagkatuon ni muspulong sa Diyos. Why shortcut? Ang Roma 12:2 kanto sa 3 na ganayon, stop being conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Think with sound judgment, as God has assigned to each one of us a standard of thinking from His Word.
Now, ang Diyos nagapasidaan ka na to. Di kipasidaan to. Nagamando, buot niya nga kita baguhon na to atong pangunahuna to change how we think. So siya nagamando, kanimo, okay. Kanimo magtotoo. To think with divine viewpoint. Kaysa mga tawano, mga pangunahuna, mga unsa, kalibutanon, mga dautan, mga ngilan, mga pangunahuna. Dili, pulihin na sa mga Diyos ng pangunahuna. Ang doctrinal orientation, nga diin mo niya itong giduputan karon, nagasangkap o kanang lahi gyud kayo, an invigorating way to live. It provides a different, an invigorating way to live. So, evaluate ta. Kung na may galing Binisaya o evaluate your spiritual life in the light of what God's Word teaches. Ay himui o kanang bubalanse ba? Evaluate. Mo ba na Binisaya? Now, diha sa 2 Corinto 3:5, test yourselves to see if you are in the faith. Examine yourselves. Now, laing punto nga kung dadon diha kanimo, ang pulong sa Dios sama ni sa salamin nga naga-reflect sa imong kinabuhi back to you. Okay? Now, sa in English, God, the Word of God is a mirror reflecting your life back to you. Ang Biblia, dili mo kanang mubikil siya. It does not contradict itself. Ang iyang kamatuoran is reassuring. And, naga-elicit kini og pagsalig amid the untruths and chaos nga nagapalibot kanimo. Ang Biblia nagahatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan sa imong kinabuhi. Doctrinal orientation nagahatag kanimo og kalipay, stability and long life. Na mao kini ang pipila sa ginunta nga amazing results of being a faithful student sa pulong sa Dios. Luke 11:28 says, happiness belongs to those people who hear my Father's word and keep it. Nang Proverbs chapter 9 verse 10 to 11 also says, occupation with the Lord mao kini or is the beginning of wisdom, and knowledge of God is understanding. For by me your days will be multiplied, and years of life will be added to you. Now, matag suliran sa itong kinabuhi. Ana ay solusyon nga gilatid dihas pulong sa Dios. Mao lagi nga patunon taron makita na to, maibawan to, masayran, makatunan. Ang solusyon sa matag suliran nga itong tubangon sa kinabuhi. Now, sil lagi ang pulong sa Dios diya sa imong kalag. Kaya maghahatag kini kanimo the means to persevere through all adversity and prosperity. Yes, makaya nimo sa pag-atubang makatalagman ba na o makauswagan ba na sa kinabuhi. Manigingon na ito capacity for life. Ang pulong sa Dios magagiya kanimo o magadasig kanimo. Be doctrinally oriented therefore. Og imong kanang makitaan, you will find your personal sense of destiny. Now, ang Salmo 119 versikulo 105, usa sa akong paboritong versikulo, nagkanayon, your word is a lamp to my feet and a light to my path.
na ugma ato ng hisgutan ng ika-unom. Okay? Number 6 nga problem-solving device. The personal sense of destiny. So, di nilang muna kita kutob pagkakaroon lawa, magkita no sa kita ugma. Let us pray. Amahan na mong langit nun, salamat nining lain o sa mga higayon. Sa among pagpahimulo sa imong grasya. Salamat o Diyos ngayon mo pa kaming gipabuhi hangtod ni higayon na. Di mailan. Nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. O kami nagapahimulos nining higayon sa among pagpakigambitay sa kanimo og sa imong mga pulong. Salamat among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Nagampo kami kay mo kami dadon din ni ugma aron kami magpadayon ining among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.